Usa ka lalaki nga giingong nag-amok og nanigbas og tao, kritikal human gitabangan og kulata sa pipila ka mga residente sa Zamboanga City. Ang insidente nakuhaan og video. Ani ang dugang detalye. Nakuhaan og video sa usa ka residente sa Zamboanga City ang pagpangulata sa usa ka lalaki Martes sa hapon sa Sitio Pook, Barangay Kabaluay, Zamboanga City. Sa video, makita ang usa ka lalaki nga nagsuot og green nga sinina nga naglakaw sa kadalanan sa maong barangay nga dunay dala nga sundang. Gilayon kining gigukod sa laing duha ka lalaki og gibunalan gamit ang dalang kahoy. Ya pwede. Alam, hurto na numa. Misulong sab ang uban pang mga residente og gitabangan kini og kulata og gisikad-sikaran. Pwede yan, pwede yan, pwede yan. Pwede yan. Naundang ang pagpangulata, human giuwang sa pulis nga miresponde kauban sab ang ubang residente. Ang maong lalaki nakahiagom og mga bunog sa lawas og samad sa ulo. Gilayon kining gidala sa ospital apan anaa sa kritikal nga kahimtang. Nailhan ang maong lalaki nga si Simplicio Dahili, 47 anyos, taga Payaw, Gintolan, Zamboanga, Sibugay. Sumala sa kapulisan, saysay sa pamilya sa sospek, duna kuno kini problema sa pangisip. Wala kuno sila nagdahom nga maabot kini sa Zamboanga City. Itong investigador natin, nakausap na rin itong pamilya ng lalaki na taga Payaw, na accordingly inutusan lang nila ito mga ilang days na hindi nakabalik, na hindi nila alam na nakarating na pala dito sa Zamboanga City. And according to them also, na itong lalaki nga na medyo may problema din sa pag-iisip. Apan, samtang nag-amok ang sospek, nakapanigbas na kuno kini og usa ka babaeng giilang si Evelyn Empirados nga trabahante sa usa ka bakery sa maong lugar. Gilayon kining gidala sa ospital ug ana-ana sa maayong kahimtang. Habang nagwawala siya, naabutan niya yung isang biktima natin dito banda sa may bakery, na isang babae, at tinaga niya ito. And yung biktima natin natamaan sa kanyang left arm and left leg. Matod sa kabanay sa tag-iya sa bakery kung asa nagtrabaho ang biktima, ginahuna-huna pa nila kung pasakaan og kaso ang sospek. Base sa iya ha, sir, na ang suspect na murag komatos naman daw, na sa una pag-ingon niya kaso jud kaso, pero pag karon murag man kay ang tao, ang suspect murag naaman diferensya daw ang utog na na lang daw obserbahan pa. Wala pa'y pahayag ang sospek nga padayong ginatambalan sa ospital. Initially, mag-file din tayo ng case against dito sa suspect. Na-coordinate na rin natin yung pamilya ng suspect para at least malaman din nila kung ano yung naging sitwasyon dito sa Zamboanga City. Tinitingnan pa natin yung medical outcome ng medical, and either prostrated or attempted homicide or murder. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.